Good morning Philippines, magandang umaga Luzon, ug bayong adlaw Visayas ug Mindanao. Adlaw Lunes 23, 2023. Ako inyong alagad sa balita, Athalia Saniel. Ang mga ulos na nagbagang balita. Weather forecast. Amihan shareline nga nagdala og madag-umon nga kalangitan mag-ulan sa Luzon. Sa local news, Cebu mamaligya og ubos nga presyo sa bugas. Bacolod Police nakakuha og 68.9 ka milyon nga peso nga shabu. Application sa third batch sa Australian scholarship abri na. Sa national news, Chinese vessel mibangga sa Philippine resupply ship. Aprobado na ang budget sa walang gutom program. Pagdakop sa China sa usa ka Japanese mas makapasamok sa mga langyaw nga kompanya. Insidente sa US warship intercepting missiles duol sa Yemen milungtad og 9 ka oras. Entertainment news. Alden Richard and Julia Montes first ASAP appearance. K-pop singer Wasa on I Love My Body say Mamamoo nag-concert sa Pinas. Og sa sports, billiards women Centeno midaog sa WPA nga 10 ball. Sa international features, si Assistant Secretary Martinez na malandong sa buluhaton sa kinabuhi pag-atiman sa mga tawo. National features, cacao culture, championing sustainable cacao farming sa Davao. Optimistic news, DOH Region 3 paglaban sa breast cancer prevention. Sa trivia, CDO, nganong gitawag og City of Golden Friendship. Ug magbadayon kitag paminaw diri sa Pinoy Rob News Channel. Sa weather forecast, amihan shareline nga nagdala og madag-umon nga kalangitan mag-ulan sa Luzon. Luzon, makasinati og madag-om og ulan tungod sa amihan o hilanat nga nag-agi sa norte sa Luzon o sa shareline sumala sa pag-asa o ahensyang pangpanahon. Ang amihan moapekto sa norte sa Luzon, samtang ang shareline magdala og ulan labi na sa Metro Manila. Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Central Luzon, Calabarzon ug Camarines Norte sa sunod sa 24 oras. Gianom sa pag-asa nga kini nga ulan mahimong makasamtang og baha o pagguho sa mga lugar nga daling maapektuhan sa laing bahin sa nasod. Makasinati og panamot ngadto sa kadag-umon ngadto sa madag-umon nga kalangitan uban sa paminsan-minsan nga ulan. Sa Cagayan de Oro, walay natala nga pag-ulan sa sulod sa 24 oras. Apan magbantay-bantay lang sa lihok sa panahon pag-abot sa hapon. Makasinati og kainit nga moabot sa 35 degrees Celsius. Maong magdala kita og payong tanan. Sa local news, Cebu magbaligya og ubos nga presyo sa bugas. Ang gobyerno sa probinsya sa Cebu magtanyag og barato nga bugas pinaagi sa paglaan og 100 million nga pundo alang sa pagkuha og bugas gikan sa National Food Authority o pagbaligya niini ngadto sa mga pobreng katawhan. Ang mga makasugat makakuha og hangtod sa 5 ka kilo matag usa sa presyo nga 20 kada kilo. Ang tumong sa programa mao ang makapatabang sa pinakakabus pinaagi sa paghatag sa ila og higayon nga makapalit og barato nga bugas. Aron makapabilin nga mapadayon ang programa, ang gobyerno nagtumong sa pagtubos sa una nga kilo sa 20 million gikan sa pundo ug sa pagtukod og kita gikan sa ubang mga proyekto. Ang Department of Social Welfare and Development ug mga lokal nga counterpart sa mga lungsod sa probinsya ang magtino sa mga makabenepisyo aron masiguro nga ang programa makadawat sa mga maayong tawo. Ang gobyerno usab nagtumong sa paglaan og dugang 100 million
aron ibaligya ang komersyal nga bugas sa barato apan padayon pa sila og pagpangita og supplier. Ang inisyatibong kini nagtugma sa saad sa Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga ibaba ang presyo sa bugas ngadto sa 20 pesos matag kilo. Bisan pa nga kini giatubang og kabalaka tungod sa global nga supply ug demand. Bacolod Police nakakuha og 68.9 million nga shabu. Ang Bacolod City Police Office nakakonpiskar og gibati nga shabu nga nagkagtidad og 68.9 milyones sulod sa usa ka masa kaunon sa Dakbayan. Og resulta niini ang pagkaguba og 310 ka mga tawo nga nalambigit sa ilegal nga mga drugs. Sa tibuok panahon niini, ang Drug Enforcement Teams sa BCPO naghimo og 253 ka mga operasyon og nakakonpiskar og kapin sa 10 ka kilo nga shabu nga may balor nga gisamtang 69 million. Si Colonel Noel Alinio nga miumol sa iyang posisyon isip direktor sa BCPO ni adtong April 18 nagtaho nga tanang mga suspetsado anaa sa kaso sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Dugang pa, gipatuman sa BCPO ang pagsikop sa mga tawo nga anaa sa may mga warrant of arrest, lakip na ang 100 ka pinakadapitong mga tawo og 194 pa nga mga gitakdan o kasong kalapasan sa kalibutan. Ang pulis usab nagtinabangay sa pag-uswag sa problema sa mga walay lisensyang armas nga may resulta sa pagsikop sa 26 ka homemade nga mga armas o pag-surrender sa 61 ka walay lisensyang armas o 24 ka lisensyang armas nga wala pa nasudlay. Application sa third batch sa Australia Scholarship giabri na. Ang Negros Occidental Scholarship Program Division nag-abri og aplikasyon alang sa Study Now, Pay Later Northern Territory, Australia Scholarship sa Commercial Cookery. Ang mga mahimong aplikante kinahanglan may grado sa culinary, hospitality management o hotel and restaurant management o may eksperyensya sa aktual nga commercial cookery. Kinahanglan nga sila single, edad 22 to 35 years old, residente sa Negros Occidental, may maayong etika sa trabaho, abilidad sa komunikasyon, og interpersonal skills, ug makasabot og maayo sa Ingles. Ang programa mopalit sa ilang ticket pa Australia, tuition o gubang bayranan ug bayran dayon sa mga estudyante ang gobyerno sa probinsya pinaagi sa installment basis. Gihisgutan usab sa NOSPD ang mga kahinabo sa mga scholar sama sa usa ka scholar nga makakuha og permanent residency visa ug karon usa ka instructor sa International College of Advanced Education sa Australia. Sa Australia. Ayay. Ang programa gisugdan na og dungog tungod sa iyang epekto sa mga scholar ug ilang mga pamilya ug daghan pa kayo mga scholar gikan sa Negros ang nagtuon sa Darwin alang sa ilang edukasyon. Ang gobernador nagdugang pa nga iya kining suportahan alang sa mga batan-on nga profesional gikan sa Negros Occidental aron mapalambo ang ilang kaalam sa commercial cookery ug makadawat og world-class nga edukasyon. Maayon nino mga karab kay nanay kuan kanang free pa school sa mga magkuan og cookery, mga HM nga mga students no, tapos makagawa sila and napakakuha pa ata sila visa. So maayo kini, so dapat i-grab ni nga chance sa mga estudyante no og mga kuan ang scholarship nga gihatag para sa ila gikan sa gobyerno. Sa national news,
Chinese vessel mibangga sa Philippine resupply ship. Usa ka barko sa Chinese Coast Guard nakabangga sa usa ka sakayan nga kontratado sa Armed Forces sa Philippines samtang didto sa usa ka regular nga misyon sa pagpahiluna og pagresupply ngadto sa BRP Sierra Madre sa Ayungan Shoal. Giingon sa National Task Force for the West Philippine Sea nga ang barko sa CCG naguban og mapanilungong mga maniobra nga naghinungdan og kagubo taliwala sa barko sa Pilipinas. Sa diha nga ingon ni ining misyon, usa-usab ka barko sa Philippine Coast Guard ang giuntay sa usa ka barko gikan sa Chinese Maritime Militia. Kini nga kahimtang gipaskusgan nga gipamatikdan sa NTFWPS o gi-highlight ang mga paglapas sa soberanya nga katungod sa soberanya sa Pilipinas og mga internasyonal nga mga kasabutan sa kahimanan sa kadagatan. Kining insidente usa ka bahin sa nagpadayong awayon sa Ayungin Shoal. Diin gipaniguro sa Pilipinas ang iyang soberanya o mga katungod sa yuta batok sa mga giangkon sa China. Ang kasamtangan nga kalagot sa rehiyon naglakip sa pagpadala sa Pilipinas og usa ka note verbal ngadto sa China. Apan ang China nagpadayon sa pag-reject sa desisyon sa Permanent Court of Arbitration nga nagtagad sa mga katungod sa Pilipinas sa pagpangisda sa West Philippine Sea. Ug naapagyapunta sa national news nga bahin mga karob. Aprobado na ang budget sa Walang Gutom program. Ang Department of Budget and Management mipahibalo nga gitugtan na ang budget nga labaw sa 6 billion alang sa pagsakop sa Walang Gutom nga programa sa tuig 2024 matod sa Department of Social Welfare and Development. Gibutyag ni DSWD Undersecretary Edo Punay nga buhaton kini sa Hulyo 2024 diin adunay dugang 300,000 ka mga benepisyaryo nga ipasulod sa programa. Ang Walang Gutom nga programa sa unang gidawat nga food stamp program sa pipila ka mga lugar. Diin gihatagan og 3,000 pesos matag buwan ang matag benepisyaryo alang sa pagpangita og makausganong pagkaon gikan sa mga akreditadong tindahan nga gilista sa DSWD. Gihatagan og commitment ang DBM sa paghatag sa kinahanglanon nga budget alang sa programa. Sumala sa gipasaligan sa Executive Order No. 44 nga gipagulan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga nagtumong sa pagpugngan ang kagutom sa nasod ngadto sa tuig 2028. Ang food stamp program naglakip og kondisyon diin gina-encourage ang mga benepisyaryo sa pag-apil sa pagpalambo sa ilang abilidad sa trabaho aron pagpaubos sa ilang dependensya sa ayuda gikan sa gobyerno. Og naa pagyapunta sa national news mga karob. Dole, no work no pay sa long weekend. Ang Department of Labor and Employment misulat og paalala kabahin sa mga tuyok sa pagbayad sa mga pista og holiday alang sa mosunod nga semana. Si Secretary Bienvenido Laguesma sa Labor miingon nga October 30, November 1 ug 2 mao ang mga espesyal nga mga non-working holidays nga nagpasabot nga ang mga empleyado dili makadawat og sweldo kun dili sila mosulod sa trabaho niining mga adlaw. Apan kung motrabaho ang usa ka empleyado sa bisan unsa niini nga mga petsa, kinahanglan sila makadawat og dugang 30% sa ilang sweldo. Kung mo-overtime sila sa espesyal nga non-working holiday, ang ilang compensation nga 130% madugangan pa og laing 30%. Kung motrabaho ang usa ka empleyado sa ilang day off sa usa ka espesyal nga non-working holiday, ang empleyador kinahanglan mo pahamtang og 50% sweldo bisan dili na ang 30% ka premium. Ang no work no pay nga patakaran ana ay mga kondisyon pero adunay ubang kumpanya nga adunay labing maayong patakaran o kolektibong kasabutan sa pagbayad sa mga empleyado ato sa mga petsa.
Sa international news, pagdakop sa China sa usa ka Japanese mas makapasamok sa mga langyaw sa kumpanya. Opisyal nga gipriso sa China ang usa ka Hapon niadtong Marso tungod sa pagduda sa paglapas sa mga balaod sa krimen ug anti-suspisyo sa China. Ang Hapones nga nasyonal nga gireport sa usa ka empleyado sa Tokyo-based nga kumpanya sa tambalanan nga Astellas Pharma nagpuyo sa China sa mga 20 ka tuig. Kini nga pagpapriso nagtukma og kabalaka sa mga langyaw negosyo sa China. Niadtong Hulyo, nagpalapad ang China sa iyang balaod sa anti-suspicious law nga nagdala og dugang mga risgo ug pagkamahinayon alang sa mga langyawng negosyo, mga mamahayag ug mga akademikos sa nasod. Apan ang kagawaran sa ulahi nga mga relasyon sa gawa sa Pilipinas, wala maghatag og dugang kasayuran kabahin sa pagpapriso sa lalaki, mga kalapas ni ini o asa kini karon ginapriso nga naglakip sa kahintam o kahilom sa sitwasyon. Ang tikang sa China sa pagpalapad sa balaod sa kontra-espionasya o sa iyang pangpapubliko pag-abiso nga magmatngon og pag-ulat sa duda nga kalihukan gipabiling nagpaalinton o kabalaka sa mga langyaw naghupot og trabaho o nagpuyo sa nasod. Samtang sila nag-apas sa mas labaw nga kahinayon kabahin sa ilang ilegal nga status o kahilom. Insidente sa US warship intercepting missiles duol sa Yemen miluntad og 9 ka oras. Usa ka barko sa US, ang USS Carney, nakasulay og labaw og dugayng panag-atake sa mga drone ug mga misil sa may baybayon sa Yemen kaysa sa nahibalan una nga naglutos og 4 ka cruise missile og napakadaghan na 15 ka mga drone sulod sa 9 ka oras matod sa usa ka opisyal sa US. Ang paglupad sa mga projectiles nagpamatuod nga paingon kini sa Israel nga nagpaalima sa kabalaka mahingtungod sa potensyal nga pagpa-escalate sa kontrang Gaza labaw sa ilang mga kahimtang. Ang US wala pa ma-identify ang mga responsable sa maong mga hilabtonon sa Iraq o Syria, pero sa una na ay mga kaatbang sa Iran nga mibalibad sa mga puwersa sa US. Sa entertainment news, kapuso star nga si Alden Richards ang unang mipakita sa ASAP kauban si Julia Montes. Si Alden Richards o Julia Montes nagpakita sa ilang unang ASAP Natin To stage appearance samtang gipromote nila ang ilang pelikula nga 5 Breakups and a Romance. Pinaagi sa pagsayaw sa jeepney ni Sponge Cola. Gipakita sa duha ka mga artista ilang kalipay sa pag-appeal sa show ug si Alden nagbinisaya pa nga nagpasalamat sa iyang ginikanan tungod sa iyang bagong status isip artista. Gidiscuss usab nila ang ilang paglambos isip mga artista sa panahon sa paghimo sa pelikula o gitumon nila ang kahalapong o makinayong kalidad ni ini. Gihatagan og importansya nila Julia Montes ug Alden Richards ang dugang mensahe sa pelikula bahin sa gugma nga naay labaw nga kahulugan gawas sa una nilang pagkakita. Gipadayag nila ang ilang pag-agda sa mga manonood nga magpabili naglantaw sa pelikula sa labaw nga hugnay o gidasig nila ang mga tawo nga masusi ang mga tema sa gugma o pagdiskubre sa kaugalingon. So murag tsada kaning kaning movie nila Alden o Julia Montes na 5 Breakups and a Romance. Kay mo gini ako manghilig ang mga genre, mga romance, mga rom-com, mga drama nga mga genre sa mga movies. So ako ring try og tan-aw tapos balitanan din mo nako sunod if unsay akong panlantaw ani nga movie and unsay tsada ba siya or makahilak ba ing ana kay madiscover nimo kagulingon dari ani nga movie and about sa love. So ato ni tan-awon ang 5 Breakups and a Romance. K-pop singer Hwasa on I Love My Body.
say mamamus nag-concert sa Pinas. Si Wasa usa ka K-pop nga artista gikan sa Mamamoo gikalipay ang pag-concert sa Pinas. Si Wasa kinsa bag-ong miapil sa P-Nation naglansar og kanta nga I Love My Body. Diin gipasiguro ang importansya sa pagmahal sa kaugalingon o pagtangtang sa unikal nga bahin sa kaugalingon. Gitambagan usab niya ang iyang handom nga maglansar og full album sa sunod tuig. Si Wasa nga nailhan sa iyang mga buhat sa Mamamoo miilustrar sa kahulugan sa iyang esperansya sa pagtambong sa Pilipinas ato sa ilang MyCon concert tour ug unsa kini nagdala og igong confidence. Gi-advisean niya ang mga kabataan nga higugmaon og taga ang importansya ang kaugalingon. Sa sports, billiards women, Centeno midaog sa WPA nga 10 ball. Si Cheska Centeno nagdala sa korona sa WPA Women's 10 Ball Championship dito sa Klagenfurt, Austria. Human gipili niya si Yuhan sa duha nga 9-5 sa finals. Kini nga kadaugan maoy usa ka dako nga balita alang sa 24 years old nga Pilipina nga nagsalig matuman ng iyang damgo nga mao ang pagkakampiyona. Kauban sa iyang kadaugan, si Centeno nakadawat og premyo nga nagkantidad og $50,000 ang pinakadako nga premyo sa 10 ball women category. Sa pikas bahin, si Yuhan nakaabante sa next round kang Feli Fisher sa Inglaterra pinaagi sa 9-2 sa semifinals. Ang bugnang kompetensyon sa Klagenfurt nagdala og dako nga kadaugan ni Centeno ug iyang pagtuman sa iyang giila nga damgo sa kalihukan sa women's 10 ball pool. Og dirita sa international feature, si Assistant Secretary Martinez na malandong sa buluhaton sa kinabuhi pag-atiman sa mga tawo. Ang iyang pagbiyahe gikan pagdako sa Puerto Rico ngadto sa pagserbisyo sa US Army, nagtukod siya og kalipay sa pagtabang sa mga kulang sa gipahimugso niya nga Houston ug niadtong 2022 ginominate siya ni President Biden alang sa iyang karon nga trabaho, diin nagpadayon siya sa iyang gipuy-an nga panginabuhian sa pag-atiman sa mga tao. Bisan sa pag-atubang og diskriminasyon og mga kagubot, gipasabot ni Martinez Lopez ang kahinanglanon sa pagtagad og malampuson nga team og pagsinabtanay. Iya gipahimagno ang mga tawo sa Department of Defense nga pagpangita og mga higayon og pagbukas sa bag-ong mga hagit. Alang kaniya, ang tanan ni ana kabahin sa mga tawo o pag-atiman sa uban. Cacao culture, championing sustainable cacao farming in Davao. Ang cacao culture, usa ka chocolate brand sa Davao, nagdala og dungog sa ilang cacao farm nga gipatuman ang matagong payong pamaagi sa panguma. Gikan ni atong 2016, gipasiugdahan nila ni Kenneth Reyes Lau, usa sa mga co-founder sa cacao culture, ang pagtanom og cacao sa usa ka 3 hektarya nga umahan sa barangay Gumalang, Kalinan, Davao City. Gikan sa pagtanom og puno sa pamugna sa chocolate, sila mismo ang naggamit sa ilang mga sangkap. Sa tuig 2019, nagsugod na sila sa pag-ani sa kakao ug hangtod karon ang ilang produksyon sa chocolate nagparesulta og dakong kalambuan. Og bisan kun dili sa matagumpayong kadasig ang ilang ani, adunay mga hinungdan nga hinay nga masakit sa ilang umahan. Sama sa mapait nga chocolate. Gipasabot ni Reyes Lau nga aduna sila mga problema sa mga insekto sa ilang umahan. Apan sa pagsulbad sa ilang mga problema sa insekto, sila mitukod og partnerya. Apan sa pagsulbad sa ilang mga problema sa insekto, sila mitukod og partnerya sa usa ka agricultural startup gikan sa Singapore nga giingon nga WasteX.
Ang WasteX usa ka makina nga makatabang sa pag-ayo sa ilang umahan, pinaagi sa pag-convert sa agricultural waste ngadto sa organic fertilizer. Sa ingon, nahatagan nila sa ilang mga kakao, puno o kinahanglanon nga sustansya alang sa ilang pagtubo. Ang cacao culture dili lang nag-angkon og kusog nga farm sa cacao, kundi gilusad usab nila ang kampanya ala sa kahamugawayan, pinaagi sa paggamit sa eco-friendly nga teknolohiya alang sa pag-recycle sa agricultural waste. Gamit nilang WasteX aron mag-burn og mga cacao pods ug ang resulta nahimo kini nga biochar nga gamiton nila isip soil amendment alang sa ilang mga cacao puno nga magamit usab isip natural nga abono. Sa optimistic feature, DOH Region 3 paglaban sa breast cancer prevention. Ang pag-obserba sa buwan sa pagmatuod sa cancer sa suso, gipalig-on sa kagamhanan sa kalusugan sa tunga Luzon alang ilang mga pamaagi aron sa pagpanalipod sa kanser sa suso o sa pagdakop niini sa maagian nga paagi. Ang kanser sa suso usa ka sakit nga gikan sa pag-abnormal sa pag-uswag sa selula sa suso nga posibleng kumalat sa mga bahin sa gawa sa suso, pinaagi sa dugo ug liso. Usa kini ka komplikadong sakit nga gipaluyo sa mga factors sama sa gene, palibot, nutrisyon o mga gawi sa kinabuhi. Sa tuig 2020, gipakita sa mga record sa kagamhanan sa kalusugan nga ang cancer sa suso mao ang pinakapamatik sa tanang kaso sa cancer sa nasod, nga naglakip og 17.7% sa bag-ong kaso sa cancer o mga 10.7% sa mga namatay tungod niini. Labaw nga taas ang risgo sa kababayenan. Aron musaka ang kahigayunan sa pagka-cancer sa suso, kipalihok ang mga tawo nga magtuman og maayo nga panghinabuhian, magpa-check up og regular ug mag-anto sa mga tanda ug sintomas alang sa sayod nga pagdakop niini kay kini makatabang gayud sa mas maayong resulta sa pagtambal. Sa Trivia CDO, City of Golden Friendship, Cagayan de Oro, nga kanunay gipangtawag og dakbayan sa hinigugmang Bulawan o City of Golden Friendship. Dili kini pinaagi lang sa walay rason. Ang kini nga maanyag nga dakbayan na ilan sa iya mga mainitong mga pumuluyo nga nagtukod og kahiusahan og kahinaw ang nagbuhat og usa ka kabihang og nagkahinaw ang nagkabuhat og usa ka labihang yara nga kalig-on sa pag-ampo og pagka-igsuon nga dili madugay matukib. Apan dili lang sa pag-igsuon ang mahimo natong mahibaw-an sa CDO. Kini usa ka lugar nga puno og pagkahiwasay og ka-adventure. Sa mga kadaugang gawasnon nga mga aktibidad sama sa whitewater rafting, ziplining o pagsusi sa makabungog nga natural nga mga kahayag, ang Cagayan de Oro naghatag og elementong adventure sa iyang mainiton nga kaayuhan. Bisan ikaw mo pangita og mga kadaugang kasinatian o usa ka malipayong komunidad, andam kini makatugot kanimo. So naami gipag-interview kanina sa syudad mga karob nga about sa elections ug silang pananaw kini. So ato ning tanawon. Nata karon sa gawas kay nata interviewon about sa kanang umaabot nga election. Kuya, unsa atong pangalan? Jasper Neri. Jasper Neri, ma'am. Si Jasper Neri. So asa ka nga butante? Talakag Bukidnon. So butante ni siya sa Talakag Bukidnon. Sa imong nakita sa karong coming election, unsa may semutan o kinsa may pinakamaayong mo-serve sa inyong barangay para sa imo unsa iyang kanang matabang Juan kanang ug nganong siya imong iboto Juan nay mga kwan kalingawan nya mga kwan din among spelling dito dot naman
iya do tumpayon. Ano nga iyang napilian nga iyang barangay kapitan is si Gracia. Sa iyang napili, katuyang gipili tungod kay nakita niya nga muuswag ug magmalambuon ang ilahang komunidad. Nata karon diri sa mga vendors, mga ka Pinoy Rab, natay usa ka senior citizen nga to ang interviewon regarding sa iyang sitwasyon nga nung wala na siya naka huna-huna sa pagbutar. Unsay pangalan nato, Nay? Si Sarah. Si Sarah from Lanao Norte. Oh. From Lanao Norte na siya. Ito siya interviewon nga nung wala na siya nakabutar. Nga nung wala naman ka nakabuto, Nay? Ako rang. Dili ko makako ngayon, malayo pa man. Dili ta makaato dito kay malayo. Ang imong problema na is ang pamasahe. Ang problema na wala na tayo pamasahe. So wala na gyud kay uli-uli dito sa imuhang lugar? Wala na uli-uli. Nagmahay or nasayangan ba ka nga dili ka makabuto sa imuhang butuhan unta? Ang makauli ko na magbuto ko. Dili ta makauli ka wala tayo pamasahe. Okay, so muna iyang problema no nga dugay na po siya wala nakabutar kay ang iyang giproblemahan ang pamasahe unta nga matugunan po ni siya yung ani nga pinaagi sa mga tabang nga ginagmay atong mga senior citizen mahatagan po sila og kanang kalabot bahin sa ilahang mga hinaing sa ilahang mga kinabuhi. So kini si Tina Galiego uban ni Atalia Saniel nag-report diri sa Kugon Public Market. Ug sa atong Christmas countdown, aduna na lang tay 63 days before mag-Christmas. So kita maganamanda mga karob sa atong mga bulsa ug unsa atong ihanda nga mga ideas nga mga food nga atong ihanda sa atong hapagkaanan inig Noche Buena. Ug mao kadto atong mga nakuha nga impormasyon, sulod ug gawas sa nasod. Please subscribe, follow, like and share Pinoy Rob on YouTube channel. Ug daghang salamat sa inyong pagtan-aw ug pagsuporta sa Pinoy Rob News Channel Cagayan de Oro. Ug ako nagahangyo usap pa nga mag-support ug mag-subscribe and turn on notification for more updates and for more info. Subli, daghang salamat ug dalaygon ang Dios.